gives light to our days. Many are the blessings He bears to those who trust in His ways. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Gisaulog sa simbahan karon ang pista ni San Bartolome Apostol, usa sa mga original nga 12 ka-apostoles ni Kristo. Ang iyaning ngalan kay si Nathanael. Gitawag na siya ni Felipe niya ni wa siya katuo dayon nga si Jesus mao di ay ang Mesiyas kay taga Nazaret man. Apan sa dihang iyang na-encounter si Jesus, isugod na siya tuo o nahimo gid siyang usas mga 12 ka-apostoles o nagpakamatay siya para ni Kristo. Mga edad ani niya mga 70 or 71 kay nataon ni siya first AD, namatay sa ni siya gituhuan nga gilansang sa cross or gipanitan batong buhi pagka year 71 or 69 AD dito sa India or somewhere in India sa iyang misyon. Uban kaniya atong himuon ang pag-ampo nga unta ang kalig-on sa pagtuo magpadayon og ang panaghiusa sa katawhan nga mao ang paghigugmaay og ang pagpasayloay nga mo'y gisangyaw sa mga apostoles muhari unta sa matag tao sa kalibutan, labi na gid sa atong mga leaders. Karon sang adlaw himuon nato ang atong public consultation or public hearing ato sang iampo ang kalampusan niini. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit o kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. Liguna dinhi kanamo o Ginoo ang pagtuo pinaagi niini si San Bartolome imong apostol nahiusa sa imong anak sa tibuok kasing-kasing. Itugot nga sa iyang pangama ang simbahan mahimong timaan sa kaluwasan
alang sa tanang katawhan, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon saang gipadayag. Unya miduol kanako ang usa sa pito ka anghel nga nagdalag pito ka panaksang puno sa pito ug katapusang katalagman. Miingon ang anghel, dali nga ri ug patan-awon ko ikaw sa pangasawunon, ang asawa sa nating karnero. Unya gigamhan ako sa espiritu ug gidala sa anghel ngadto sa tumoy sa habog kaayong bukid ug gipakita kanako ang Jerusalem, ang balaang syudad nga mikunsad gikan sa langit ug gikan sa Dios, nagilak-gilak kini sa himaya sa Dios. Migilak ang syudad sama sa bililhong bato nga daw haspe ug tin-aw sama sa bildo. May dako ug habog nga paril kini ug may napulog duha ka ganghaan nga gibantayan sa napulog duha ka anghel. Diha sa mga ganghaan nahisulat ang mga ngalan sa napulog duha ka banay sa Israel. Kada kilid sa syudad may tulo ka ganghaan, tulo sa silangan, tulo sa habagatan, tulo sa amihanan, ug tulo sa kasadpan. Gitukod ang parel sa syudad, ibabaw sa napulog duha ka sukaranang bato, nga gisulatan sa ngalan sa napulog duha ka apostoles sa nating karnero. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang imong mga higala nagtukan sa himaya, sa imong pagkahari, Ginoo. Ang imong mga higala nagtukan sa himaya, sa imong pagkahari, Ginoo. Papasalamata kanimo ang tanan mong mga buhat, o Ginoo. Ug padayga kanimo ang tanan nga nagtuo kanimo. Pasultiha sila bahin sa himaya sa imong gingharian, ug pasuginla sila sa imong gahom. Ang imong mga higala nagtukan sa sa imong pagkahari, Ginoo. Pasaysaya sila sa katawhan mahitungod sa imong gahom, ug sa mahimayaong kasanag sa imong gingharian. Ang imong gingharian maoy gingharian alang sa tanang katuigan, ug ang imong pagmando nagalungtad latas sa tanang kaliwatan.
matarong diha sa tanan niyang mga paagi. Ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo haduol sa tanan nga nagasangpit kaniya, sa tanan nga nagatawag kaniya diha sa kamatuoran. Ang imong mga higala nagtugan sa himaya, sa imong pagkahari, Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo nagatagong kaluwasan, nalaygon siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Gipangita ni Felipe si Natanael o giingnan, gikahibalag namo ang gihisgutan ni Moises sa basahon sa balaod o gihisgutan usab sa mga propeta. Siya mao si Jesus, ang anak ni Jose nga taga Nazaret. Doon na bagoy maayo nga gikan sa Nazaret, nangutana si Natanael. Ngari og tan-aw mitubag si Felipe. Sa pagkakita ni Jesus kang Natanael ning nga nagpadulong kaniya, miingon siya, ani ay tinuod gayod nga Israelita ug walay ikasaway kaniya. Nganong nakaila ka man kanako, nangutana si Natanael kaniya. Sa Jesus mitubag, nakita ko ikaw didto ilalom sa kahoy igira sa wala kapatawga ni Felipe. Si Natanael mitubag, magtutudlo, ikaw mao ang anak sa Dios, ikaw ang hari sa Israel. Sa Jesus miingon, mituo ka ba tungod lang kay miingon ako kanimo nga nakita ko ikaw ilalom sa kahoy igira? Makakita kag mas kahibulungan pa kay niini. Og miingon siya kanila, sultihan ko kamo, makita ninyo ang langit nga maabli og ang mga anghel sa Dios nga magsaka kanaog diha sa anak sa tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang unang pagbasa naghisgot sa pangasawunon or asawa ni Jesus. Nya kining asawa ni Jesus naggilak-gilak sa kanindot niya, protected kaayo siya, na say habog nga paril. Ug wa gyud didtoy kamatayon. Ug mao kini ang hulagway sa langit. Mausad ni ang hulagway sa simbahan nga nagpanaw padulong ni anang maong gitawag og kahingpitan or perfection, kay ang simbahan mao man ang asawa ni Jesus.
Sige lingi ay mong tupad na membro ka sa simbahan. Kay og membro gayta sa simbahan, mugilak ta, mugilak. Ana, pero di gay ka membro simbahan, muawp. Labi na gyud sige kag pangaway sa simbahan, na muawp gyud kag maayo. Pero magsige gyud kag tabang sa simbahan, labi na nang gasigig pamalit og slots, mugilak nagmaayo. Oh, kanang way palit-palit. Wa gani maminaw kung sa ni meaning aning slot, kana muawp gyud na. May mangutanan ako, unsa man na imong slot pader? Ako na sang i-explain ko, wa gyud ni siya maminaw no. Sige man kugwali ani. Namo na muawp. Na kung anong nakailaman kanako siya sa TikTok. Kay kana man kong TikTok, ang makita ra diha, ang kana rang porsyon ba? Naku, waday ka maminaw sa kong misa. Hala, nasakpan noon ko. Naku, buangon de ka, anhara de ka sa TikTok. Muna sila, daghang nakailan ako. Tungod ko no kay TikToker ko no ko. Ayaw intaw mo pagsigig tanaw ng TikTok. Tanaw mo sa atong misa. Kaning atong YouTube channel, nya gahapon, diha pag iniingon ako, pader, naminaw, biya ko kanunay sa imong misa. Unsa man nga channel, iya kong gipakita nako, di man na akong channel god. Katong akong channel aron naa sa tay share diring gamay, iyan sang gitano. Mao day ning niya nako. Padresiano ba kanang Padresiano Obod YouTube channel nato. Mo nay tan-awa nya pila na roy atong kuan, pila na roy atong subscriber, mga 164,000 naman tingali na. Mo nay tan-awon. Dili tong TikTok. Ang tibuok yung wali. Naman tadihay misa nga tibuok na asay wali, na asay wali nga naay subtitle nga English. Ako lang ning gihisgutan kay ang mga tao nga motuos Ginoo matud pa ni Hesus diri sa tong ebanghelyo, kining membro sa simbahan nga nagtuo kaniya makakita og mas dagko pang mga butang. Magsugod tag gamay nga pagtuo matud pa ni Hesus, mura na kag nasyat nga niingon ko nimo, giingnan niya si Nathanael or si Bartolome, giingnan niya si Bartolomeo, giingnan nakuan ka na impress ka, nituo ka nako kay niingon kong nakit-an ti ka didto ka ubos sa kahoyng igira, pasabot nag-study siya. Makakita kag mas dagko pang mga butang kay niini. Kini bitang akong gipamulandungan ingon ani, kung akong subayon ang akong pagtuo, nagsugod didto sa kahugan kaning summer catechesis. Gagmay pa mi ato. Hanap pa kay sa akong pananaw ang panghitabo, pero murag mga 4 anyos, 5 anyos ba to? Dadoo na mi ngadto sa kapilya. Tudluan mi anang panguros, agakon gani akong kamot siya ang panguros ba ana niya mo na toy akong sigihag balik-balik panguros niya human ngadto na sa kapilya kay mangadji sige lamig dakpanay diha sa kilid sa kana ganing kapilya niya kusion mig panagsa inig human nilag pangadji didto kusion dayon may kagasigi lang kuno mig hamag nana nya sige lang yung balik-balik human apil na sad mi aning Black Rosary kada tapon-tapon ang kaning imahen sa Birhes Fatima ngadto sa mga balay niya lagyo biya kay nang bukid ako gihan kay may mukuyog kay mangita mamig kaka diha daplin so sila gasubay sila sa daan ang gasigig kanta kami tuwa mi dito sa kabanwaan gada og suga sigig pangita ng kaka nya inigabot na ngadto sa balay naman na dito'y pangadjion dito sa balay busy kay dito pangadji kami tuwa mi tugkaran sige bugno sa kaka kana akong manghod ay kana miyo kusog kay nagtingog magsigig kuno masakpan na yun may kay magtingog-tingog man ako si na yun ay lagsaba diha gud diha nga naon mo kayang man akong awag niya ay lagog sabak mukuan man gina siya mutingog mo kuno kusian pero kadto siya ginagmay pa to nga experience sa pagtuo pag edad na nako mga 18, 19 ako na nagda sa mga batanon sa among lugar
nga gipaapil nako sa Legion of Mary ug sa choir. Mubaktas na mig 6 ka kilometro padong sa Guadalupe gikas Kahugan aron mo serbisyo isip choir gikan atong 1985 hangtod gyud karon. Nya nadugay ako na say nagbaktas sa kabukiran, organize ana mga Legion of Mary choir o uban pang makalihukas kapilya og sa simbahan. Hangtod gyud nagibuwagan nako akong uyab kay nakita nako nga magpari ko. Ug karon napari nako ginagmay sang pagtuo, ginagmay-gagmay hangtod karon nakita nako ang dagkong mga butang kining kausaban sa ato dinhing simbahan. Di ba dako ni gamay? Oh, labi na gyud magbalampuso nirong atong kaning kuan, atong public hearing o positive ang atong response ani, musamot na gyud kadagko sa mga butang atong nakita. Dili tagaas limit sa Ginoo nga kutob ra ta dinhi. Basta magsunod tas Ginoo palambuon ginang atong kinabuhi. Matud pa ni Hesus hangtod makakita kita nga maabli ang langit ug ang anghel magsaka kanaog nganhi sa kalibutan ug sa langit. Ang pasabot ba, ang kalipay nato basta magsunod tas Ginoo, sige gina siya, mag-anam gina siya. Pero magsunod gitas demonyo, mag-anam sa kaut-ot ang atong kalipay. Sige, lingi ay mong tupad. Sige man jud kag simba, nag-anam kag kalipay o nag-anam og kaguol. Kanang magsigig simba niya inig ulis balay gasigig yaw-yaw, wa na mo tuos Ginoo. Mo na mag-anam nagkaut-ot ang ilang kalipay. Pero kanang mo simba dinhi nya mo tuo gyud Ginoo, angat to gina. Labaw na ginang mga way simba-simba, magkaut-ot ginang ilang pagtuo. Hangtod magsige na lang sila panaway, magsige na lang sila panglibak kanang ilang mga silingan. Wa na gina sila kalipay kay ang ilang makita pulos na lang gyud sa lawayon nya sila na lang gyud sakto. Kay wa may simba-simba, wa man magtuos Ginoo. Mo to si Nathaniel, gasugod si Nathanael or Nathaniel sa pagpanaway. Kay nagtuon man siya, Israelita man siya. Nagtuon man siya sa balaang kasulatan, nagpaabot man siya sa Mesiyas nga gitagna sa mga propeta o gisulti ni Moises. Pag-ingon gyud ni Felipe, nakita na namo kanang imong gitun-an, angan anak si Jesus, unya anak na ni Jose taga Nazaret. Pag-ingon yung taga Nazaret, ingon dayon si Nathanael. Pagsulti gyud nga anak ni Jose si Jesus taga Nazaret, ingon dayon si Nathanael, ha? Naa bagoy maayo anang Nazaret? Murabag moingon ba, kay bawo nako o kinsa nang paria nga kusog ay muwali nga katawanan, anak na ni si Bero bali dito sa Kahugan. Ha? Naa di maayo anang Kahugan? Wala kay og makaadto mo sa amos Kahugan, makaingon gid mong di na ta mamalik dinhi. Perting bukira, perting mingawa, way karsadang maagi og four wheel kanarang habal-habal nga. Bago pa sa nang habal-habal ni sakanad to mga 2005 na 2010 sugod niya tungod anang kimba pa kaistanan, wa gyud abot ni mo dito mingaw way wa gyud makaeng kahala yang amo pag yung balay to apagis kinatapusan sa linyas mga balay di anang Kahugan kay muram nagbali gikas syudad og subayon linya amo pag yung balay mo kinatapusan mura gid mi didtog mga unggoy katapusan ang sunod sa among balay mga kakahuyan na yan na di maayo diha aw naawi unsa man basta mo tuo tas Ginoo naagyoy nindot nabitang mo uli ko ngadto sa bukid maglantaw-lantaw ko dito magsiko gunahuna sa akong giagian moingon dayon ko hasta no kinsay magtuo nga ang nagsigig apil dinig pamotos mangga siging lukdo anang mga uling pangarga
makyaw gunahon, manirador langgam, manlitag anang mga manok ihas. Karon magsige nagwali. No? Kana bang di ta ka-imagine? Kamo good. Imagine na inyong kaugalingon, kamong nagsigig simba, kamong gasigig sunod sa sugos Ginoo. Ni uswag man ginang inyong pagpuyo karon. Ug ikumpara ninyo sa una, makaingon man gyud mo, stano. Pero tanawa na mga way pagtuos Ginoo, sige sugal gyapon, siging inom, nya inigpista kana sila mo'y mango sa mga sugal, mo na sila'y mango anak kunong kalingawan, nga hangtod magsukmagay, hangtod magdinunggabay, kay kana yung kalingawan nga dili gani magtuon sa kinabuhi sa patron nga gipistahan. Karon daghang ingapistag San Roque, unsay gibuhat? Disco, sugal, inom. Mo na malipay sa kung naay mo ingon ako, kami pa no, pista ming San Roque, wa na gid mi magdisco. Nako, kadindot ko dana. Siya kami pa wa na mi anang kuan, kanang mga mismis, kanang lakaw-lakaw diha kay fundraising, wa na ning hatag na lamig mga sobre sa among mga kaning members aron mohatag sila ilang love offering. Nya mo na nay among gamiton. Di na namo himuon kadtong mga nabang pasulob-sulobon anang mga mugbo kayong sulob ang mga babaeng mga batanon pa swimsuiton pakiay-kiayon anang stage, pakpakan, kuntis-kuntison, nindot man sa tan-awon nga imbitaron pagid ang pari kay usas mga judges ana sang pari sige sag panilap ang pari. Ulis pari, part-time pari. Mao na ngano nga kana may atong i-promote, mao din na i-promote ni San Roque, magpista ta ni San Bartolome, magpista ta sa mga apostoles, mao din na i-promote. Immaculate Conception ang atong gipistahan, unya ang gibuhat disco, tare, kanang sulob-sulob ang mga nipis kay isulob niya papaso-pasoho ng mga babae. Immaculate Conception dahil na ang kasaulugan. Ang pagtuong tinud-anay magsunod sa pulong sa Ginoo. Ang assurance makakita kag mas dagko pang mga butang. Salamat sa nagsunod sa Ginoo nga namalit na tog slots. Ako namong taga-update ato manggihunong ang atong SBF dag, pero atong giihap og pilay atong naihap kutob sa paghunong nato ni atong Domingo. So ang atong total nga nahalin sa slots sa SBF dag para ni sa atong kumbinto 41,738 slots. Atong pakpakan ang namalit niini. Og mobalik ta ani na sad og mahumaning ato rong holy pads ang atong balikan posible 34,262 ka slots pa ang nahibilin sa atong SBF dag nya. Ang ato sang kuan kining katong Divine Wisdom and Development, thanks be to God, nakahalin gid ta og 6,048 slots. Pakpak. Ang equivalent ani nga amount 604,896 pesos and 60 centavos. Nya ang atong total nga gasto atong Children's Congress nato o katikesi sa chapel niabot og 515,182 pesos. So naay gamayng excess nga 89,714 and 60 centavos atong pagpakag-usab ang namalit niya. Nakaroon ari na ta sa atong slots para sa pagtabang nato sa atong aning National Retreat for Priests karong November 7 to 9, 2023 na maligya ta karon og holy pads, holiness, peace and divine salvation. 100 pesos per slot,
ang atong gibaligya 100,000 ka slots. Ang halin nato as of yesterday ning abot pa og 1,523 ka slots. Pakpak na tagsugod. First report pa man sad ni. Yan, napay 98,477 slots nga available, tag 100 pesos per slot. Siya rog di ni mahurot sa inyong paminaw, mahurot ka ni September 9. Ang September 8 unsa ganina? Birthday ni Mama Mary. So muna itong katapusan nga target nga mamalita og slots, ha? Hot doon tani. Nya ang ato dinhing kuan, atong himuong birthday gift ni Mama Mary kay ang mother of priests baya si Mama Mary, di ba? Nya dinhi pagi sa atong parokya mag-celebrate sa atong 10th foundation anniversary sa pagkaparokya karong September 5. Mao man na September 5, 2013 man ta na erected as parish. Nya karong September 5, 10 years na ta. Sayop tong atong pag ihap sa una nga nahimong 10 last year. Ang atong pista 9th pa di ito. Nya makaabot pa ta next year, mao pa ika-10th nga pista. Pero sa foundation karon 10th na ta. Mga happy anniversary na ta. Aduna kitay 3 duo masses, magsugod sa pizza 2, 3 o 4. Nya 5 ang atong selebrasyon. So ato kunong suwayan og palit og slots, labing minus 3 ka slots gikan karon hangtod sa September 5. Pero ganahan gyud mo mag 10 slots challenge ta. No, kay 10-year anniversary naman nato. Sige. 10 slot challenge ta sa Holy Pads. Napo ka slots ang atong paliton gikan karon hangtod September 5. Ilingay mo tupad. Challenge na sad. Ana. Pila may amount ana? 1,000. 1,000. Sige, so ayan na to. Ako ginang dawaton na challenge ba? Sige, gikan karon hangtod September 5. 10 slot challenge sa Holy Pads, 1,000. Unsa may madangatan nato ani? Kalipay. Ang mga pari sad nga makaapil ni ining maong retreat, makakita og dagkong mga butang. Mas mo increase ang among energy sa among pagkapari ug mas mulawom ang among kinabuhi human ni ining maong retreat. Mao bitaw ang title ani, Priesthood, a Call to Holiness. Ma-encounter unta namo ang Ginoo ug mapaladman unta ang among gugma sa kinabuhi isip mga pari nga Katoliko. Kining tanan gisaad na nis Ginoo mga igsoon. Ang kondisyon lang mutuman kita, mutuo kita og mutuman sa iyang mga pulong. Katapusang lingi sa imong tupad. Ingna iguli ros inyo tanawa ang mga anghel nga tuas inyong balay. Ito nagahuwat taro mga anghel dito. Iguli nimo ang imong maabutan, ang imong anak nga adik kay sa cellphone, sige anak. Yung sa imong makita, ang anghel nagduwag cellphone. Di ba? Makakita na ba ang imong mata na ilisa na, di ka ang animal. Pagsukad nimo sa pagkaon, kaon perting kusuga mo kaon, dili manghugas, maingon ra gyud ka ang anghel wa manghugas. Ako na lay mo hugas. Malipayon kay ka. Muna na ingos Kristo, makakita mo mga anghel nga mukunsad kas langit, no? Anghel nga imong bana, sige laghapyod anang manok, sige hapyod sa manok. Ang anghel hilig kay banok. Nga gihapyod sa imong bana ang inyong mangsilingan nga mubo kay short.
ang anghel nagmasahe sa mabuong short. Ana, di jud ka masuko. Ngano man ang imong mata nakakitag mga anghel. Di ba? Kisa may gahimo ana ang Ginoo, pero mawa ang Ginoo ang makita nimo mga yawa, siging away, siging kasuko, siging yaw-yaw. Sige, manindog na ta katong nakakitag anghel. Mga igsoon sa atong pagpasidungog kang San Bartolomeo, apostol ni Kristo nga nagpakamatay alang sa atong pagtuo, masaligon kitang mudangop sa Ginoo sa atong panginahanglan pinaagi sa iyang pangama, ug moingon kita, Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang simbahan mamahimong abli sa mga pagpamuhat sa Espiritu Santo, ilabi na diha sa mga kalihukan nga magpalambo sa pagtuo sa katawhan sa Dios, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nangulo sa gobyerno mamahimong takos sa ilang dungog ug dignidad tungod sa ilang kamatinud-anon ug sulundon nga pagtuman sa ilang mga katungdanan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga aduna untay mga programa alang sa pag-umol sa mga kabatanunan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga masakiton makakaplag og tabang diha sa pagpangalagad sa simbahan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa makadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga matuuhong mihali na makaambit sa langit nung kahimayaan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Amahan sa among pagpadangat nining mga pangamuyo, dawata kini nga mahinangpon kay gituboy kini namo sa pangama ni San Bartolomeo imong apostol, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Nawata o Ginoo, kining among mga gasa, di maan sa mugugma, sa gubaw sa tusa. Kining panog, kining linom, ginamasa kamot sa tao. Sa pagaliha, ihatag na kanamo, ulang itong laban. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok ni santos nga simbahan.
Sa paghandom namo o Ginoo sa pangilin ni San Bartolome nga apostol, nangamuyo kami nga sa iyang pangama makadangat kami sa mga hinabang niya sa kansang dungog among gihalad kanimo ang mga gasa sa pagdaig. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Mananaw sa kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Ang nagibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ay o mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitukod ang imong simbahan ibabaw sa mga apostoles aron mo barog kini nga lig-on hangtod sa kahangturan, ingon og timaan sa imong kasantos dinhi sa kalibutan og magtanyag sa langitnong mga pagtulunan aron pamation sa tanan nga katawhan ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi og kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila og ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi og ang nagsimba diha sa online nga mga misa.
Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahong amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan gana sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong harian, matuman ang imong pagbuot, hindi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan mo namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawan, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasayo kami sa mga nagasala namon. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, inunuan sa kami sa datan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahugang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaos sa kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang kung maayo ako. Espirituhanong pagkalawat, O Jesus,
nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Oh, come and sing the song with gladness, as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness, give Him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Magampo kita. Nakadawat na kami Ginoo sa pasalig sa among kaluwasan niining among pagsaulog sa pangilin ni San Bartolome nga apostol. Nangamuyo kami nga mahimo kini alang kanamo nga hinabang alang sa kinabuhi karon og sa umaabot pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa kalig-on sa pagtuo. Nya mahitabo ra ni kon muduol kita ni Kristo, maminaw og mutuo og mutuman sa iyang mga pulong. Salamat sa mituo sa Ginoo og nakighiusa nato dinhi pinaagi sa ilang pagsuporta kanato nining atong mga slots. So ako sa gikaingon ko na ang SBF DAG atong halin as of yesterday, as of Sunday, 41,738 slots. Ana apay 34,262 slots nga available, pero ato sa nang i-close karon kay ato sang tiwason ang Holy Pads. Salamat sad kay nahurot og ni sobra pagamay ang atong Divine Wisdom and Development sa atong Children's Congress. Ang 6,000 nga atong gibaligya niabot ang halin og 6,048 slots. Na 48 slots nga sobra niya ang ato sang Holy Pads nga mao ni karon ang atong gibaligya. Ang atong halin 1,523 slots pa, na apay 98,477 slots nga available niya, tag 100 per slot ato laning ibaligya. Target nato kutob sa September 8 aron ig September 9 hurot na ni siya ha tong paliton niya kay 10 years naman ta sa atong foundation anniversary karong September 5. Isi parokya kamong tanan nga nagmahal sa parish
San Vicente Parish, mamalita og mga piltaog 10 slots challenge. 1,000 pesos ang amount. Ang atong GCash, si Bernardo Jacobi nalay available pa ba, Brad? Oh. Kang Bernardo Jacobi, 0905-288-5131. Alam mo pataka og hatag sa inyong mga slots kay basig mapunta mo sa dili tinuod. Tan-awa gyud sa atong screen dinhi nga atong ipakita kaninyo. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaka sa kaninyo. manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.